Nging, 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 nging. Nging, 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 nging. Hala, si Kiray. Lingawan ni Kiray, uy. Unsa kaya na ba? Nging, nging, nging. Gapos, ako ang cellphone, oy. Dulaan, oy. Atuon daay nako si Kiray, bi. Lingawan niya, uy. Hala, Kiray. Sa daay na? Ni ana po ning sungugan. Dili man. Sorry di ay ha. Katong gikuha na ko imong lollipop. Wala mangug ko tagain ni mama. Mangilabot day ka. Ingon ni mama, bad nang manguha. Sorry na gud Kiray. Unsa daay na imong gigunitan daay? Lingaw lagi kaayo ka Kiray. Unsa pa, cellphone, hinatag ni mama. Kanang unsa man imong gidula? Bitin-bitin. Ya kuyawa ana uy. Mutingog po na Kiray. Tingog, oy. Paminawa ragod. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Awa. Hala ninduta na Kiray uy. Perambi. Liko, palaaway ka. Be! Lain lagi ka Kiray ay. Dalo lagi kaayo ka. Bad man ka. Anak man ka sa dibil. Awa diri. Kay Kiray! Tuganta ka doon, mama do. Ble! Suya lang ka. Wala ka, ane. Wow! Nindutag motor ni Uncle, oy! Doon ako, bi? Wow! Nindutag! Hala! Naapa dyan, Monica! Paon ako ni bi? Ihatag dahil nako ning Kiray. Ikambyo na ko siyang cellphone. Asa man ako susi? Naara man gito diri. Posible na wala. Naagid siguro na hilabot ani. Kiray! Kiray! Oh, nagunsa naman po ka diri. Kita kani? Gwapuhan na, oy. Ako na na, Chloe, be. Kambyo ta! Ako na na imong cellphone, imo na ni. Sige, wala tayo bawi, aya. Oh, Sige, sige. ay, kagwapo, ani, oy. Na ako, Barbie, dulaan ako, ni. Salamat Kiray ha! Atos ako, bye-bye! Kanindot sa akong Barbie. Kanindot, ani, oy. Salamat, Chloe. Ay, kanindot sa akong dulaan. Ay, amo na o galasgaw. Kanina ra ko pa nangitanar na dira. Hoy, Kiray. Kinsa man ka? Ako lang naman ang nag-iisang tag-iya ng yabi na imong gigunitan. Nge, ako man, eh. Unsay ako? Nanawar ko na. Napa na susi? Pera ko na. Eh,